Dugo uabog ang saksi sa kahimtang sa kasing-kasing. Usara kapitik mahimo kang mapildi, usara ka tsamba mahimo kang hari sa ruweda. Gipusta ko ang tanan, walay bilin. Bisan ng pamato nga akong gihandom sa umaabot, gidala sa hangin ng akong paglaom. Ug gipusta sa duwa nga walay sigurado kung mapildi man. Ako ray maglakaw pa uli, bitbit ang kapildihan. Ug hilom nga kasakit kaysa gugma. Pareho tang manok sa ruweda, nagdugo naglaom ug naghulat sa usa ka tsamba. Gugma nga naaibay na nga nagkupot sa kaligon natong duha. Walay kaseguraduhan nga mo padaog pa, pero ang panimbasog nga mali pa yun ko makita ratika. Sabog man sa manon, walay kasiguruhan kung kinsay mo daw. Bibisanon sa pagkaigon sa tikod, pareho raman may taring nga mo tunggab sa tikod. Sa sabong sa gugma, murag manok nga giandam na ay tari sa tiil, parehong andam masamdan. Walay kasiguruhan kung kinsay mo daog, kay usahay tsambara kapalaran ng musulod. Sa atong pagbati murag arena sa kasing-kasing nagatubang tapuno sa kahadlo o paglaom nga lawom. Ikaw ug ako parehong na ay dala nga risgo, kayang gugma dili duwa nga sigurado ang resulta. Murag manok nga giwuyog sa hangin sa kapalaran. Usara kapitik mahimo kang mapilde o madaog bisan pa man mo sugal gihapon ang kasing-kasing, kayang tinuod nga gugma. Usara jud ang angkon bisan pareho tatare nga makapasakit. Nagtinguha gihapon nga dili kita magubakay sa tinuod nga gugma, dili tanan sabong. Kay kung tinud-anay kita ra gihapon ang modaog sa katapusan sa away. Kung kinsay magpabilin dili ang kusog o tsamba ang magbuot sa tanan, kundi ang kasing-kasing nga matinud-anon nga bisan nasamdan mo pili gihapon sa usara ka gugma. Bay na sa gugma. Sa gugma, ug mga naibay na